Nga po. Kamoy na bantayan nga kanang kuan, kanang nawala ang iro. Sige agi ganina diri ba? Dalmatian. Dalmatian. Ito ko nagdadal. Ha? Gani Dalmatian to may puntik-puntik gud nya. Brown. Ada sa inyo ay asa ninyo. Diya sa unahan. Sige na kung balik-balik kanina no. Kay Anas to, wala. Wala man diri yan, aram mi diri. naman po to siya kuan kaning tawag na. Mungingana ka gamay nga iro. Oh, ingana po gagamay ba? Sige na kung balik-balik kanina diri ag kuan kung kay Pagbuduol to tao ya, wala. Dito gumabaligyan to. wala po ilaing kuan diri ka nang ha? Kanina daghan diri lang to. Unit na to yaoy. Wala pa nang kuan diri nga kanang mungano giro kanang ganang ginadakop good tawag na compound. Agsa lang. Anak ko mo giro. Dahil dapat niyo isopa? Ha? Sopa rin mo kasi. Diya sa kanang dapit sa Disibul kuan good kanang water district. Ay sa water district Five ka. kulod. Diya sa unahan sulod. Mama. Ha? Mama pound. Dalmatian nga kuan brown ba brown. Nga bago sa mga among good. Kagatong sa ubos yan ilagay sa amin kaya nakita ng ganito na. Isa na ilaha kay nakita naman gani. Naman tayo yung pag timing kay pagkuan ang makita kay may napangutan na niya ang Madala. ano nakabuhi? Ha? Ano nakabuhi? Ila ganino bantayan gawa sa gate. Makunin mo naman yan. Giloy sayang doon ka nang naipakita na lang ako. Ano? Ay Naglag ra mo. Etay, naglag ra bitaw ko. Sadi ayo Ano lang mo shout out. Shout out mi sa Iro nga nawala. Shout out lang. Shout out sa Iro nga nawala. Shout out ba sa Iro nga nawala. Ay dahil may pagkita sagi wala pagpahamag kaya nga ni Suyo. Ito sa ko, salamat kayo sa inyo ha. Salamat kaya. Salamat sa pagprank. Bayo niya yung paya na hong baligya. Salamat.